Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Gastong linya ron si Police Major Gilfred Baruman, ang chief sa Dalagit Police Station, kasi sila mga higala mo ay nakasakop ni ining asawa o ang kabit mga higala na didto gid taon nasakspan mga sukid tig paminaw sud sa usa mga higala ka pension house sa Dalagit. Gastong linya taga pagtagad. Lahat ng tanong, straight to the point. Major Baruman, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning, sir. Maing buntag, attorney. Maing buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Palihog ko no, sir, kay at least unang-una amo mong gikomend, no, kay sa diyan nangayog tabang ang bana diya sa inyong police station. Paspas kayo mo nagkaresponde. Pwede bang mamalihog may pagdetalye sa nitabo sa inyong pagdakop sa asawa o sa iyang kabit? Yes, attorney. Pag Domingo, mga sa gabi, Domingo sa gabi na siya, attorney, ang dunay usa ka bana nga niari diri sa amo ang station. So pag ari diri yang gidetalye nga mo na yang asawa yang nakitaan dito sa usa ka pension house sa Barangay Tapon. So uman sa pagkuha na mo sa mga detalye, attorney, so atong dispatch ato ang personnel nga mo puyog niya na diin dito, kuyog siya sa mga pulis. Pag abot dito, iyang gitudluan ang mga pulis dito sa pension house. Then, iyang girumbo tong kwarto diin. Dito, iyang asawa o katong uyat siyang asawa, attorney. So, ito, nasakpan kita sa akto sa kapulisan sa atong sa ibong mga sakop liha o sa bana mismo dito sud sa kwarto in town. Di lang to i-detalye na lang tingali ang tanan, pero dito gyud nasakpan gyud sa akto in town. Major Baruman. Yes, attorney, tuhan gyud, attorney. Pastilan. Unya kini ni ang kumusta man, na file na ba ang kaso batok sa mga suspect sa Major? Yes, attorney, na-file na sila kaso, attorney. Unya kumusta man, kini ni ang nakapiyansa na ba kini mga suspects? Nakapiyansa sila gahapon, attorney, sa korte diri sa Municipal Trial Court, attorney. Among hibaw-an nga kining bana taon si man kini, unya kini ni ang kabit matud pa bumbero ni. Kining asawa mo sa may trabaho ini, kining asawa sa siman, Major. Kuha na lang siya, attorney. Housewife lang, attorney. Housewife lang. So iyang bana mo inaning kamot pagka siman o mo ning tinuod po di nga, di na nako nganlan na lang ni mga kuan kay luitas mga anak taon. Yang yor ba taon to nga tungod sa iyang mga anak taon ba, bisag i-save na lang ta mga bata, mo nang dili na lang nako nganlan. Pero at least confirm ni nga inyong nasakpan. Tinuod ni nga bombero ning kabit. Yes, attorney. Usa ka retired fireman ang kabit, attorney, diri sa Dalagit. So atol na sa pagsakop na o nakatilaw gid ka preso sila kadali, una pa sila nagkapiyansa kay Domingo man ni nasakpan na Major. Sa preso gid, attorney. Actually, kahapon lang na sa udto nakagawas ang duha. Okay, tagpila man ang girekomendar nga piyansa matag usa? Tag 36,000, attorney. 36,000 ang usa. Yes, attorney. Wa ba musuway o pangayo o pasaylo ang mga suspect ngadto sa bana? Wala gyud, attorney, ang suspect, pero ang kining asawa ni pakig-istoryahan pa ni sa bana, pero siguro sigon sa nakita sa bana di gyud siguro niya madawat sad. Sakit-sakit gyud. Mas bitaha gani nga ang bana murag doon na pa siya ikuan kay katong nahitabo in taon diri sa
may balamban ang katutuang ang katong bana man nagiti na nigbas man gitawon sa katutuang construction worker, but kini at least ang bana na nakaako pa pagdangop sa kapulisan og naaksyonan ninyo dayon, at least why krimen nga nahitabo gani, Major, no? Yes, attorney, believe sad mi sa bana gyud kay taas gyud siya pasensya. Taas gyud pasensya taon. Oo. Unya, so ang hukom sa bana nga siman nga iyan na lang yung buwagan ng iyang asawa o iyan lang yung gikiha kining duha kay di man pwede og usaray ikiha. Yes, attorney. Hugtanon yun. Iya yung tinodon. Ikihagin niya. Unsa naman kadugay ang relasyon ko no ining maong suspect kay matud pastor na ibaw ang kining bana bisag to pa sa barko doon na naman naka-report niya nga ang mga asawa dili nagbisyo. Ining base sa kuan attorney no kay ang bana wa man kayo mo detalye gid sa kuan sa bahin sa bisyo siyang asawa. Pero base sa asawa ang atong gikahinabi ini lang tuiga sila nagsugod sa relasyon sa kaning yahang kabit no gani yang giingon nga buwan daw sa Agosto, pero iyaharaman po nga kuan siguro istorya base ng bana ni dugay naman gantos. Pastilan kining bana nagpangidaron pa nag 43 anyos, kining iyang asawa pilay edad ani Major? Mamaora sila attorney, 43 anyos. Mamaora. Unya kining siman, maoy retired na makani, pila may edad ani? Ang fireman, attorney. Fireman. 49 attorney. Pero medyo mayo mo galam tiyang lawas, medyo di kayo maila nga 49. Nganong ni-retire naman nga 49 pa man? Ni kuan siya attorney, optional retirement. Siguro, kaabot na siguro niya 20 years sa iyahang serbisyo. Optional retirement. So mao day ni nga murag may medyo matso pa na kay 49 kung bati pa man kay ng 49 gyud. So nya pagman praktisado siman so ka-fireman mura ni taon og na kuan ni kining iyang asawa nakabanag siman apan nangita pa gyud fireman mao ning nahitabo taon pero nasakpan gyud ninyo Major Baruman. Yes, attorney. So sige sir, salamat kayo og wala kay mga pangutana gawas kundo na pa kay dugang impormasyon nga among angay mahibaw-an sa publiko. Wala na attorney. Kining balik ko nako kining magtiayon taon ang siman o kining asawa dunay duha ka mga anak kuno kini Major tinuod ni? Na attorney, puros laki dagko na mga 8 og Navy. Sus Ginoo ko. Pero kining bumbero pila may na ba nay pamilya do na poy mga anak? Naasa na siya pamilya attorney. Minyo sa nang dako na ay asawa. Pero ganito taon ng asawa samtang na priso na sila. Hinduaw po ng asawa na niya. Pastilan. Sao na lang taon na. Okay, Major, salamat kayo o salamat kayo sa inyong ginalian nga pag-aksyon. Pag-abot sa bana dito, gi-aksyonan ninyo dayon, no? Kinini ang maong sumbong sa bana. Yes, attorney. Atong gi-aksyonan dayon kay mamaya atong trabaho. Oo, salamat kayo, Major, o gamayng buntag nimo. Salamat, attorney, o maing buntag. RMN Exclusive. Mana inday ken salamat Police Major Gilfred Baruman. Una importante nga inig adto dili kay blatter lang. Pag usa man ni ako usawat to dito gidana blatter na unya hukol ditalip. Kun lang action leon. Kay kun di ni action na yun mahuman naman to kumbato. Kani adto ni mo may praba tong pulis ba nga iyang motor gikawat. Pagabot dito nya, unsa man kawat asa man din itabo dito sa kuan dili may tabo sa may kinibang dili dapit sa may dili sa may kuan ba kinini ang dapit sa may isis bangdaan iskaryo dayo kanang Acacia Street niingon ang pulis mabulo uy dili na amo adto na dito sa kuan adto na dito jurisdiction sa dito sa may Fuente dinibaktas pa in town ang gikawatag motor gikas mabulo padong Fuente awan na pagabot Fuente, giblater lang sa niya mingon, sige sir, tawagan lang kanya puhon. Kini nanion pagklaki, muna ako, na-appreciate ko sa kapulisan to sa Kuanday, sa Dalagit. Pag-iba sir, muning krimen sir, dunay krimen mo yung tabo. O ta, action ta rayon. Kaya di mo ba tayo nga, asa man yung tabo? Tuan na sa Alcoy. At to ka sa police station sa Alcoy, nawa, nadi na masakpan ng humana. Mahuman ang krimen na naman, na ka-importante ang immediate action yun. Kuha ninyo. Ngayon nag-adtol mas polis ba? Ayaw i-blatter lang dayon. Pag yun niya, report action. Action agad, ha? Kaya dili ni mo action na nawa na. Pag abot ni mo dito na, human ang boxing.
the point. Ilan mga kaigsunan na lupi gud in town ang seaman sa fireman. Ato lang ning agi katawa mahigala kay ang seaman samtang nagsaum-saum pa ang fireman ni pasirit na. Pastilan pong asawaha inday kinoy. Housewife, plain housewife siya. Ang iyang bana, daan ako nung nahibaon dito sa abroad pa siya. Dito pa siya sa barko, no? Ang bana taon may gala, kanabang kugihan ba ang taon ng bana ba? Ang nag-inform na ko diri naman ko yung nagkuhan yun ako. Nagpadaan ako may gala ini mga impormasyon nga kuhan yun. Kining banaha yun ko no. Di yun ang ngayong asawa magbinuang aniday. Kay lahi man, huwag ka nang butanta lang minyo ko mo, so okay na, pero na may ibang bana god niya salbahe sa kayo ba niya kuan kayo kasabot sa kasasawa usahay pero naning gitanaw ni mong background ba ang bana pertim butanan ni bana day o niya naning kamot mahigala ngadto sa gawas naning kamot makagilaan og kuan sakay taon sa barko padag kwarta sa iyang asawa nga plain housewife ang asawa mga higala nangita gyud og kanang kini kong bumbiro, paspas mo siya makapasirit. Samtang ang bana may galagi, agwantang dagkong baod, limakas bana nga may istorya indekin. Pagkaibaw ko niya ni, kay kinigod po mga higalang mga asawa taon o siman. Kinahanglan magiging po, basta ikaw siman ka, ng asawa kigod nga kasaligan, yun, mabilin yung balay. Para nga ang imo ditong paningkamot, nga tuwa ka sa gawas, paningkamot di mo dito tabas-tabas may galaan ng dagkong baod, ha? Lima kang baod na sa kanang ina ng mga overseas day nga murag dagkong simbahan, murag bukid ang baod. Ina na kangilingig ng mga baod dito, blue-blue ng dagat, itom-itom ng dagat. Ina na kangilingig, oy. Ha? Dili lalim ang trabaho sa usa ka siman mga sukid dig paminaw. Unya karon og perti nimo saum-saum sa baod, ang imo nag-asawa gipasirita na. Perti paita so ang siman dito gi-inform na sa daan na daghan po ni mga marites good in town. Daghan man ni mga marites inform na daan dito ang mga parente sa siman. Hasta ang igsoon gani gahapon na igsoon lang siman may perti suko agad niya. Gi-inform na sa to pa sa loud nga imong asawa din nagbisyo na. Ya imong kwan din nagkwan. Murag ko kuno sa down dito sa bawod sa tunga-tunga sa loud mura sa kaambakon sa dagat. Paitang sus Ginoo ko. Mura sa mga higala pero di antos na niyang tanan. Tungod og alang sa iyang pamilya, tungod og alang sa duha nila ka mga anak. Pag uli niya din sa kamad-ana, nagpa-pretend lang siyang wagyo sa may baos tanan, bisa pa man iya mga amigo, pamilya ni sulti na. Nagpa-pretend lang sa buwan nga wala sa kabaw. Kasamang kay walang. Pero tingala sa siyang asawa nga doon na may busy mag-text-text, kagabi bisa magtapal sa tug na may ka-text good. Nga pangutanon na oy. Kana ba pangutanon na mo ang asawa ko no niya kasamang kay. Kisama na imong ka-text message, ay bayot oy. Ay da, akong amigong bayot. Nagduda siya nga angan po sa cellphone, babae po gingan. Di lang ako nganlan ng mga hintungdan kay nihangyo taon to nga mga anak ba taon. Sige na lang atong respetaran mahigala. Pero kiha na adultery. Ayo, kisa man ang imong ka-text mate. Day, idol ko na akong ay da ang akong amigo kong bayot. So, kisa man imong kanang busy magada. Day, akong amiga oy, mga babae gud. Natingala ang bana. Pero patay mali lang bana gyud, patay mali lang buin. Ang tod nga wa di ang asawa mawaog kalit ba kailan tawgan dili makontak. Inig-uli mag-away sa kani makontak day way signal uy baw na kangakuan na napuno na tanan kasamang ki way signal nahutdag batire nay nalubat ay dito sa bag nahabilin. Hangtod niya tong Domingos gabi ginasundan niya sa pasagdalan niya. Nilakaw ang asawa may gala gipasagdalan niya gisundan sus dito day oy sa usa ka lodging house may gala. Dito sa lodging house sa barangay Tapon, lungsod sa Dalagit pagtan-aw pa niya tuaman ng lalaki ni Kuyuman suds kwarto. Ang bana taon may gala nga tan-aw niya magsumbagay murag kansi pud siya gamay kasamang kiba. Kay tan-aw niya siman siya. Nya kini bang bumbero praktisado ra basag kay sakto-sakto tong ingon ni Major Baruman nya sakto praktisado glawas siya kasamang kay
mura og nagsige bag gym bitaw. So tanaw ba na mo kansi siya? Magsumbagay ang seaman ug ang fireman. Delikado kayo kung adto sa pulis, iyang gisumbong sa pulis. Daling naka-aksyon ang atong kapulisan. Mao na importanteng daling maka-aksyon kay gimo nang langan-langanon. Pag-aksyon, mahuman ang krimen. Pag-aksyon na yung dalagit pulis dito ginasakpan kay makapanglak mga sukin tigpaminaw taon. So pag ginakitaan sa asawa may gala murabag katubit taong kwan. Murabag hiya bilisan mo. Hiya bilisan mo ang takbo. Baga sakay kabayo may gala ning kwan ning taon murabag katong day ali diri sabak na dire. Ora baghiya, tigidig hiya. Sabak ka dibi, sabak ka dibi, sabak ka dibi. Diri, sabak ka dibi, sabak ka dibi. Kaya diri, sabak ka dibi. Ora mao gini taon mahigalay na kwanans bana dito. Ano lang giagi katawa mahigala pero in the part sa bana pertin sa kita. Murag gid taon og yan murag katubang sugilanon, sa napakasakit Kuya Edi, Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tatak RMN, radyo mo nationwide.